A few moments later. He? Anak po ko sa kong paluparan, bay. Kabalo, madyog ko si Dian, wala aron. Ako sa to silang balebi. Paon na ko to isa ka bago nga tabanog. Kara kasi Dian karong adlaw, bay. Kanina po siya bago nga amigo. Kinsa ka tong bata ato? Astig ra ba kaayo? Be, ato na ko na Adrian. He? Ulay tao, bay. Ay, pamisa. Namay nabuga-buga kawayan sa gawas, bay. Kinsa ka tawana, bay. Wako kailaan na. Wa na, bay. Mapalta ka dyan kong plano, ani. Namay tao, makakita, bay. Kung ano ko tabalog ni Drian? Be, mayon na lang ko. O gisa ka lang tauhan na. Ayo! Ayo! Call! Oy, sino to? Siguro amigo ni Adrian to. Call! Call! Na, si Drian diha, ah. Mulam da ko yung tabanog ba? Wapo, makuketo yung tabanog, call. Ako ang pangit ka ayo ba? Di ko kabalo mang gun mo imo. Ah, si Adrian ba? Diyan ka lang, tawagin ko ah. Adrian! Tumatawag sa'yo. Kinsa ba na? Okay, kaibigan mo, naganap sa labas. Kinsa ba? Si Susan! Hi, Adrian! Ako na po ni! Susan! Tara! Wala pa itong tabanog! Katabag ko ni mo tabanog ba? Katong pula! Sige! Tara, Susan! Sige! Ikaw balaban, ako itugpo! Sige, ako balaban! Hala ba? May tabanog ni mo, be! Sana all. Kili! Pwede na! Adrian! Sige! Tama na! Adrian! Malabaro na! Sige, okay na! Yeah, boy. Adrian! Dili mo mapali mo tabano, goy! Akuha na lang! Sige! Kumuha na lang! Tagal naman ni Adrian. Pupunta ako sa pare-pare nila. Adrian! Yeah! Ano? Oras na di ka pa uuwi. Adrian! Ikaw na kasi mo, kuya! Uli na ka! Ayoko pala ka, Susan! Mauli na ka! Mga tabanog! Magkita naman tayo sa lugaw ba? Bibi! Bahala ka diyan, ha! Ito na ko! Sige! Bye-bye, Adrian! Mauli na ko!